Praise the Lord, maayong buntag sa mga anak sa Dios. Amen. Ana nasabta alang sa pagpamati sa tong buhi nga Dios. Og I'm so excited igsoon nga mo share sa inyo sa pulong sa Ginoo tungod kay ang Dios maayo kay sa atong mga kinabuhi og kabalo ko nga nanapod siya yung mga bag-ong revelation nga iyang ipaabot sa ato ani ning kabuntagon. Amen. Praise the Lord. Og ato ta sa atong church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's Word and more revelations of His true gospel of grace. Today, my mind is alert and my heart is fertile ground for the good news to produce fruit by the hundredfold in the power of the Holy Spirit. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am overwhelmingly blessed, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Og Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your word today. Thank you, God, sa tanan, Lord. Hallelujah. Praise God. Amen. Okay, dili ta magalangan. Ato ta sa ato ang foundation text nga atong pagkuhaon diha sa Isaiah chapter 9 verse 1 to 4 nga ginauluhan kini og ang umaabot nga hari. Praise God. Atong basahon ang verse 1. Apan moabot ang panahon nga mawala na ang kangit-ngit ni atong yuta nga naa sa kalisod. Kaniadto gipakaulawan sa Ginoo ang yuta sa Zebulon ug Naphtali. Apan moabot ang adlaw na ang Galilea tabok sa suba sa Jordan ug duol sa dagat nga gipuy-an sa mga dili Hudyo pasidunggan sa Ginoo. Verse 2. Ang mga taong anaa sa kangitngit makakita sa labihan nga kahayag. Ang mga nangitngitan sa kahadlok sa kamatayon mahayagan. In verse 3, Ginoo, gihatagan mo sila hilabihan nga kalipay. Maglipay sila diha sa imong presensya, sama sa mga tao nga naglipay kung ting-ani, o sama sa mga tao nga naglipay sa ilang pagbahin-bahin sa mga kabtangan nga nailog nila gikan sa pagpakigkira. Kay luwason mo sila sa mga nagdaog-daog kanila, ug kuhaon mo ang bugat nga ginapas-an diha sa ilang mga abaga. Himuon mo kanila ang sama sa imong gihimo niadtong una sa dihang napili ang mga taga-Midian. Magaampo ta, Amahan ng mga langit noon, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo. Salamat sa kagawasan nga imong gihatag sa matag usa ng kinabuhi. Salamat sa kalipay, salamat sa kalinaw, ug salamat karong buntag Ginoo samtang kami magapamati sa imong pulong. Salamat sa imong mga bag-o nga revelation nga imong ipaabot sa matag usa ng kinabuhi. Ug amahan, among gisalig diha kanimo ang tanan tungod kay kabalumi. Kung wala gid kami mahimo, ablihi ang among makasing-kasing, ablihi ang among mga hunahuna, tabangi kami ining kabuntagon. In Jesus name we pray. Amen. Oh, amen. Praise God. Hallelujah. Mga igsoon, usa ka pribilehiyo na pod sa alang kanako nga maka-share sa inyo sa pagkamaayo sa Ginoo ug sa pulong sa Ginoo nga gusto niya ipaabot sa tuwa karong buntaga. Amen. Karong buntaga, mangutan ako sa inyo unsa ang inyong mga problema. Siguro ang uban mingon gyud nga ako daghan kayo ko og problema. Problema sa bayro nun sa kuryente, problema sa bayro nun sa tubig, sa rental sa balay, pagpa-eskwela sa akong mga anak, problema sa balatian o walay kapalit og tambal. O uban pa diha, ang uban mo ingon, kami wala man may nagproblema ng mga butanga. Praise God. Naaman may kagasto. Bisan pag magdugay ang COVID-19, dili man may magutman. Ang amo lang kinabuhi. Wala mi kasiguro kung asa mi padulong. Kung mamatay mi ani, wala mi kasiguruhan. Naningkamot pa mi pag-ayo. Aron maluwas mi. Ang uban pud mingon nga mintras na pa may trabaho. Sige lang, padayon.
makalahutay rami, makapadayon rami, basta dili na mawala mong trabaho. Ikaw, unsa ang imong problema? Kung namati karon sa pulong sa Ginoo, unsa man imong nasinatian sa kinabuhi? Praise God. Kung imong tan-awon karong buntaga, imong makita ang nagkalaing-laing klase sa mga tao nga adunay nagkalaing-laing klase sa mga problema. Ang mata usa kanato malaglahi na sa ang sa kinabuhi. Adunay uban nga mga bata dinhi nga wala laing concern kun dili ang paghunahuna kung unsa ilang sudan sa paniudto. Praise God. Adunay ubang mga batanon, malaki o babae, nahugno kay walay karelasyon. Ano ra sa ubang mga batanon nga adunay karelasyon apan siyang problema. Awan karon na problema. Basin dili sila maka-eskwela or dili sila maka-graduate karong tuig tungod sa COVID-19. Asa imong problema? Naglisod ba ka sa pagkabot sa imong mga deadlines? Nagmasakiton ba ang imong mga loved ones? O aduna ka ba'y gibati? Ang katawhan sa panahon sa Isaias, adunay mga problema. Sa pagkatinuod, ang ilang problema sama sa usab sa atuang nasinatian nga mga problema. Kung ato ikumpara, si Isaias nagaingon diha sa versikulo 1, apan miabot ang panahon nga mawala na ang kangit-ngit niya atong yuta nga anaa sa kalisod. Kanito, gipakaulawan sa Ginoo ang yuta ni Zebulon ug Naphtali. Ang Zebulon ug Naphtali mao ni ang teritoryo sa northern edge of Israel. Dili ni siya mao ang ayong lugar nga ilang puyan. Ilabi na pag muatake na ang mga kaaway, imong makita diha kasagaran sa mga kaaway sa mga Israelita musulong nga nagagikan sa north. Ug sa diha nga musulong na ang mga kaaway, ang una gyud nga maigo is ang Zebulon ug ang Naphtali. Siguro lisod kaayo imaginon kung unsa gyud ang mahitabo. Dili gyud nila mabati ang seguridad sa ilang kinabuhi. Magsige na lang sila pangita og lutsanan sa diha nga musulong na ang ilang mga kaaway. Kadaghanan sa mga katawhan makakita sa ilang mga higala ug mga silingan nga mga matay. Ang uban sa ilang pamilya makuha sa kaaway aron himuong ulipon. Imagine daw kung magpuyo ka ni ana nga klase sa kahimtang. Lisod no? Dili lalim. Praise God. Apan mauto ang ilahang seryoso nga problema sa ilahang panahon igsoon. Mo ni ang gi-describe ni Isaias sa iyahang panahon. Ang mga katawhan naglakaw diha sa kangit-ngit. Sila nga nagpuyo sa yuta nga adunay anino sa kamatayon. Nag-uban-uban ang kamatayon sa ila igsoon. Praise the Lord. Mura bitaw og kana bitawng nimata ka sa tunga-tunga sa gabi kay giuhaw ka o kailangan nimo moinom og tubig. Unya, moto ka sa kusina nga walay suga. O musulay ka sa pagpangita sa switch sa suga. Unsa ba imong bation? Di ba? Lisod, dili lalim. Labi na pag dili mo ang balay. Dili na mo pamilyar ang lugar. O sahay mabunggo ka sa bangko o sa lamisa nga makapasakit nimo. Mo nang hulagway sa ilang kinabuhi kaniadto. Wala sila mahibalo kung unsa ilang buhaton. Naglakaw sila nga wala sila kabalo kung asa sila padulong. Og dili lang kay kanara. Si Isaias nagaingon nga nagapuyo sila diha sa yuta uban ang sala ug ang anino sa kamatayon. Siguro adunay usa ka butang nga naa sa palibot sa imong kwarto nga makatusok ka nimo. O usa ka hitabo nga maglakaw ka diha sa kangit-ngit nga padulong sa bangin. Panmao ni ang reality sa ato ang tanan. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan wala tungod kay ingon ang Biblia naata nagpuyo sa hugaw dautan nga kalibutan ngit-ngit kaayo nga kalibutan. No sa igsoon wala ta kabalo kung ang ato ang agi-agian o ato ang
ginasunod is tama ba or mali? Makahatag ba natog kaayuhan or makadaot sa ato, di ba? Muna ang reality sa ato diri karon samtang nagpuyo pata din hiniining kalibutan na. Kay ang uban sa ato kanang anino is taas-taas. Kana mga problema nga moabot sa tao is taas-taas. Ug ang sa uban usab mubo lang. Dili lang kayo taas nga panahon ang ilang masinatian sa mga problema, sa mga balatian. Di ba? Nana ang kinabuhi sa tao. Muni ang tinuod nato nga problema. Kining sala kay sa tinuod lang nato igsoon na atong lawas mong not totally changed, makabuhat pa og sala. O kining kamatayon nga halos gikahadlukan pa sa kadaghanan, gikahadlukan nga mahitabo sa ilang kinabuhi. Okay, uban dili pa andam, dili pa ready tungod sa ilahang gituuhan, tungod sa ilahang gisunod unsa nang giingon nila nga tama para sa ilaha. Apan ang Dios nagasaad og tinuod nga solusyon para sa atong tinuod nga mga problema. Amen. Mao na yung giingon ni Isaias kang Sibulon o kang Naphtali. Apan muabot ang adlaw nga ang Galilea tabuk sa suba sa Jordan ug duol sa dagat nga gipuy-an sa mga dili Hudyo pasidunggan sa Ginoo. Si Isaias nagingon niini, siguro kining mga butang nga makalilisang para kaninyo, para kanimo nga naminaw karon nga nagapamuyo mo sa labi nagapuyo mo sa pinaka makahadlok nga dapit sa inyong lugar. Halimbawa, katong mga taong nakapuyo atong sa Marawi during sa giyera dito, kung siguro naa ka dito, perting hadlok ka, perting delikaduha, di ba? Kana makita nato sa physical. Pero igsoon, sa tinuod lang kining kalibutan ng atong gipuy-an karon is grabe gid siya kadautan, grabe kangitngit. Mo ni ang pinaka makahadlok nga lugar nga atong gipuy-an karon while nagapaabot ta sa atong buhi nga Dios. Lugar nga dili ta komportable. Walay kasigurudahan. Walay walay pag-asa kung wala ang Ginoo. Amen? In the future, God is going to do something that will bring honor to your land. Sa atong gibasa nga foundation text kaganina, atong nadunggan o hibaluan kung giun sa pagkatuman ang maong propesiya. Si Jesus nagsugod sa iyang ministry dito sa Galilea. Kung ang Zebulun ug ang Naphtali ang maong pinakahadlok na lugar tungod kay sila ang front kung musulong na ang kaaway, ang mga Midianites, sila ang pinakahadlok, sila ang grabe ang mga kasinatian sa kinabuhi. Kung imo pong tan-awon, si Jesus nagsugod sa Galilea. Nga mao ang lugar nga kanang frontliner sa maong gubat. Apan kung imo tan-awon igsoon, ang kaluwasan nagasgikan diha sa Galilea. Kay si Kristo ang una niya nga ministry dito siya nagsugod sa Galilea. Ang yuta sa kangitngit ug sa gubat nga mamahimong yuta kung ang asa ang Ginoo magawali, magatudlo ug magaayo. Paminawa kung unsa ang kalainan sa pagkabuhaton ni Jesus. Ang mga katawhan nga nagalakaw diha sa kangitngit makita diha ang dako kaayo nga kahayag. Kadtong nagapuyo sa yuta nga naa ang anino sa kamatayon, ang kahayag misanag nga samas kaadlawon nga misugod og gitib ang sinag niini. Praise the Lord. Hallelujah. Mao na ang giingon sa verse 2. Si Jesus ang kahayag sa kalibutan. Gipakita ni Jesus kung kinsa ang Dios ug unsa kini nga kalibutan. Ipakita sa Dios sa ato igsoon kung unsa siya kamaayo sa atong kinabuhi, ug unsa siya kagamhanan sa atong kinabuhi, ug unsang klase nga kalibutan ang imong gipuy-an karon. Hallelujah. Ipakita ni Jesus kung kinsa ang Dios para sa imuha, ug kanang imong gitumban karon igsoon. Gipaila na sa Dios nga dili maayo nga puloy-anan.
dili masaligan, walay paglaom nga puloy-anan. Tungod kay mo dili sa akong gi-share atong last nga mga sermons, kuan lamang gud ta diri kanang strangers. Dili man gid nimo ay atong citizenship. Amen? Langit man gid ta. Praise God. Ipakita ni Jesus nga dili kita angay mabalaka o mahadlok. Dili ta angay mahadlok ni ining kinabuhi. Dili ta angay nga mabala, mahadlok sa kamatayon. Amen? Tungod kay naman, gidaog na ni Kristo, gibayra na ni Kristo tanan dito sa cross igsoon. Ang Isaiah tells us why. Tungod kay nagaingon siya diha sa verse 4, kay luwason mo sila sa mga nagdaog-daog kanila. O kuhaon mo ang bugat nga ginapasan diha sa ilang mga abaga. Himuon mo kanila ang sama sa imong gihimo niadtong una, sa dihang napildi ang mga taga-Midian. Kadaghanan sa ato nakabalo kung unsa ang gamit sa yugo. Praise God. Kana bitong yugo sa kanang gibutang sa kalabaw, kinsa man nakita kalabaw diha nagguyod og kangga. Na siya yugo nga gibutang sa liog. Aron magdaro, magguyod sa kangga, siya ang palasanon sa tao, ang kabaw ang mupasan. Kung unsa ang gikinahanglan sa tao, ang kabaw usahay ang saligan sa tao. Ang kabaw ang nagaguyod ug naay yugo sa liog nga nagahawid aron sa pagkalga sa mga bugat kaayo nga mga butang. Mao ni ang talagsaong hulagway kung unsa ang gibuhat sa sala nganhi kanato. Praise God. Ang yugo igsoon mo na ang pinaka-perfect nga hulagway sa isa ka sala para sa atong mga kinabuhi. Praise God. Gibirata paubos. Ang gibuhat sa sala igsoon sa to is birahunta paubos. Birahunta aron dili ta makapadayon. Birahunta aron dili ta makalahutay. Birahunta aron kana bitong sa bisan unsa nga klase nga problema sa kinabuhi aron dili ka motuo ug dili ka mosalig sa atong buhi nga Dios. Birahon ka sa imong mga problema aron dili ka mosalig sa Dios. Birahon ka sa balatian usay aron makalimot ka nga mosalig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ang birahon ka padulong paubos, birahon ka padulong dito, padulong diri. Mo na ang sala mo nang gibuhat sa sala sa ato igsoon. Praise God. Ug kadaghanan sa mga tao ang nagatuo sa kung unsa ang opposite niini. Hallelujah. Ngayon sila, nagatuo sila nga sa Jesus ang nagapugong kanila. Nagatuo sila nga dili nila mabuhat kung unsay ilang gusto buhaton sa diha nga makristohanan na sila. Grabe daw ka istrikto ug kamalupigon. Ug ang uban mubalhin na lang ug laing relihiyon kay matud pa nila lisod kaayo sundon ang mga patakaran sa mga Kristohanon, sa mga Kristiyanos o patakaran sa Ginoo. Mo na mo ba balhin sa Muslim kay simple lang. Pero sa sa mga Christian mo po na ang problema karon mga igsoon. Kay mo bitaw nang uban maglisod gyud. Kay dili sa tinud lang wala mo gyud maka-fulfill gyud sa kung mosunod ta sa balaod, mosunod ta sa mga patakaran, wala gyud maka-fulfill sa tuwa. But God iyahang gi-fulfill ang tanan para sa imuha. Praise God. Inga daw ko kung kinsa ang grabe kamalupigon o ka-istrikto. Ang sala o ang atong manluluwas. Tanawa daw ng mga nabungkag nga kaminyoon tungod sa sala. Tanawa daw ang mga nabungkag nga mga kinabuhi tungod sa drugs o mga alcohol. Look at the bitterness and anger because of sin. Ang sala mao ang yugo nga nakapabugat or nakapabungkag kanato. Dili lang kay nakapabugat kanato kun dili usa ka yugo nga nagabira kanato padulong sa walay katapusang silot nga mao'y angayan kaniya. At apan gibungkag kanang tanan igsoon kanang yugo sa sala nga naa sa imong abaga gibungkag o gihugno na ni Jesus nga klase nga yugo. Gikuha niya ang yugo sa sala nga naa sa imong liog kaniadto ug iya kining gidugmok didto sa cross kung asa siya gabitay.
karon makabarog kita nga matarong. Gawasno na kita nga makalihok. Gawasno na kita nga makaalagad sa Ginoo. Amen? Nindot ang bation kung makalingkawas ka diha sa yugo sa pagkasad-an nga anaa diha sa imong abaga kaniadto. O gikumpara kini ni Isaias sa kapildihan sa mga taga-Midian. Ang Midian enemy is sila ang kanunay nga nagaatake sa mga Israelita kaniadto. Kada harvest sa mga Israelita sa ilang mga pananom kaniadto, sulungon dayon sila sa mga Midianites ug panguhaon ang ilang abot. Ug nahimong lisod kaayo alang sa mga taga-Israelita ug sa mong klase nga kinabuhi. Ug ilang ginabuhat, ilahan na lang ginabiyaan ang ilang mga panimalay ug magtago sa mga langob. Ug motong nga istorya ison, ato naman ang natakil atong last nato nga sermon nga gigamit si Gideon. Si Gideon gigamit sa Ginoo aron sa pagluwas sa mga Israelinhon. Uban sa iyang mga 300 ka mga manggugubat. Bisan niini nga mga imposible nga mga butang, ang Dios nagahatag sa iyang mga katawhan ug kadaugan batok sa mga Midianites. Imagine daw kung unsa tong klaseng kadaugan. Kadaugan nga ginaingon ko na kaniadtong nga dili makatarunganon tungod sa kulon, sulo o budyong. Apan sa kaulahian, mibiya sila sa mga langob ug namalik sa ilang Pinoy-anan. Ug nagpuyo sa ilang mga panimalay nga walay kahadlok nga sulungon pa sila sa ilang mga kaaway. Nahimo silang gawasnon. Amen? Ingon ana nga klase nga kadaugan ang gidaog ni Kristo para kanimo ug para kanato, para kanatong tanan. Sa diha nga mibangon si Jesus gikan sa mga patay sa sayo sa adlawng Domingo. Mura ba og imposible nga mahitabo? Mura ba og wala nay lain nga mga pamaagi nga mapildi nato ang sala ug ang kamatayon. Apan gibuhat ni Jesus ang tanan ug iyang gidaog alang kanato. Dili na kailangan magtago pa ta? Dili na kailangan mahadlok pa ta? Dili na kailangan nga ikaw pa ang malingkamot ug maghago aron ka maluwas. Tungod kay si Kristo ang naningkamot ug naghago para kanatong tanan. Hallelujah. Amen? Praise the Lord. Si Kristo ang nagbuhat sa tanan igsoon para sa imuhang kaayuhan, para sa akong kaayuhan, para sa imong kaluwasan, para sa akong kaluwasan, para sa imong kabulahanan ug para sa akong kabulahanan igsoon. Praise God. Hallelujah. Kung imong tanaw ng Biblia igsoon, nakasinati usab ang mga apostoles kaniadto sa ilang panahon nga halos ilang ikamatay. Praise God. Ang mga problema sa sa kinabuhi sa Kristohanon igsoon, dili gyud nato maiwasan. Halos kadaghanan sa ato mo experience o makasinati gyud og mga butang nga makaingon ka nga grabe, lisod, pait, di ba? Pero ang pinakanindot lang igsoon, ang Dios dili ta niya pasagdaan. Patungod kay Dios, ang Dios nato dili kabulong mo pasagad. Dili kabulong mo biya. Munang kung imong tan-awon ang Biblia igsoon ang mga apostoles nakapadayon gihapon sila. Atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 11 to 10. Praise God. 8 to 10. Sa verse 8 ingon siya, mga igsoon diha kang Kristo, mga igsoon diha kang Kristo. Gusto namo nga masayod kamo nga lisod kaayo ang among nasinati didto sa probinsya sa Asia. Kay murag dili na kami makaantos ni adtong panahona ug daw ikamatay na namo. Muni ang mga kasinatian sa mga apostolis kaniadto igsoon. Ang ilang kinabuhi samtang dito sila sa Asia, grabe ang ilang pag-antos, grabe ang ilang kasakitan ug matud pa nila halos ilahan ang ikamatay. Grabe no? Sa tuwa karon gani pag mawad-an lang gani og isa ka wala na isud-an sa panihapon or paniadto ba or pamahaw, wala dako na kay problema. Pero sa ilaha kaniadto igsoon ang mga apostoles makaingon sila nga halos ikamatay na nila. Amen?
Sa may pasabot ana, siguro wala sila pagkaon, or siguro ginadagmalan sila, or siguro gitulis sila, may na klase ba, halos ikamatay na nila. Apan igsoon, ingon siya, gipakaingon namo nga mauna kadto ang among katapusan. Grabe no? Grabe ang pulong sa Ginoo, grabe ang mga kasinatian sa mga apostoles nato kaniadto. Apan kung imo ipadayon igsoon, apan nahitabo di ay kadto aron makatuon kami nga dili magsalig sa among kaugalingon, kundili sa Dios nga mao ang nagbanaho sa mga patay. Kani mga problema nga nahitabo sa kalibutan karon igsoon, mahitabo ni siya aron ikaw ug ako dili magsalig sa atong sarili, dili musalig sa mga butang nga atong nakita karon dinhi sa atong pisikal nga panglawas. Nahitabo ang mga butang para sa atong magkinabuhi igsoon aron kita musalig sa Ginoo, aron kita muduol ug mutuo diha sa Ginoo. Ang mga problema nga mahitabo sa kalibutan igsoon muabot aron ikaw ug ako mutuo ug muduol diha sa Ginoo. Mo din na siya igsoon. Ngayon siya sa verse 10, ngayon siya, giluwas niya kami sa katalagman sa kamatayon. Praise God. Giluwas niya kami sa katalagman sa kamatayon. Kung imo nang tanong igsoon, past tense. Giluwas mo kami gikan sa katalagman sa kamatayon, past tense. Ug luwason pagayud niya kami, present tense. Siya lang gayud ang among ginasaligan nga magpadayon sa pagluwas kanamo, future tense. Tulo ka klase, past, present, and future. Pasabot yan igsoon, gikan pa kaniadto hangtod karon ug hangtod sa walay katapusan ang Dios nga imong gisaligan, ang Dios nga imong gialagaran, ang Dios nga nagkuha kanimo mupadayon sa pagluwas kanimo, dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan, dili kaniya pasagdan, kundili ubanan kaniya igsoon. Amen. Mao na ang Dios nga atong gialagaran, mao na ang Dios nga nagkuha kanato gikan sa kangitngit. Dili mo pasagad sa iyang mga pinalangga. Amen. Praise the Lord. Ingon siya, padayon ta sa 11, samtang gitabangan ninyo kami, pinaagi sa inyong mga pagampo. Ug tungod sa mga panalangin nga among madawat gikan sa Dios, ingon nga tubag niya sa pagampo sa daghang mga tao, daghan usab ang magapasalamat kaniya. Praise God. Kabalo mo igsoon unsay sikreto dire? Praise God. Kung imong tan-awon ang verse 11, ikaw ug ako kailangan ka mo ampo. Mao na ang sikreto igsoon. Muduol ka sa Ginoo, pinaagi sa imong pagampo. Makig-istorya ka sa Ginoo, mutawag ka sa Ginoo, tungod kay nga naman mutubag siya kanimo, muduol siya kanimo, mut-answer siya sa imong mga pagampo. Kaya ingon siya diri, samtang gitabangan ninyo kami, pinaagi sa inyong mga pagampo. Ang mga Kristohanon kaniadto igsoon, kung wala sila katabang sa mga apostoles physically, ang ilang ginabuhat igsoon is nagaampo sila aron unsa maproteksyonan ang mga apostoles, makapadayon ang mga apostoles, makalahutay ang mga apostoles. Ingon siya, ingon nga tubag niya sa pagampo sa daghang mga tao. Ang mga panalangin nga dadawat sa mga apostoles igsoon, ila tong nadawat tungod kay daghang mga Kristohanon, daghang mga sumusunod ni Kristo nga nagampo para kanila. Ikaw ug ako igsoon, kung magpadayon ta sa pagampo, sa pagclaim sa Ginoo sa iyang mga saad, sa pagdeclare sa mga butang nga gisaad sa Ginoo sa atong kinabuhi ug sa pagbahin ni ining coronavirus, mawala gid igsoon. Kay nga naman dako og kahimuan ang mga pagampo sa taong matarong, ingon pa sa Biblia. Amen? Praise the Lord. Pagampo ang sikreto igsoon. Amen? Hallelujah. Gihulagway usab ni Isaias diha sa verse 3 sa Isaias 9 kung unsa ang buhaton sa Ginoo sa iyang mga katauhan. Ingon siya sa verse 3, ang Ginoo, hatagan mo sila hilabihan nga kalipay. Maglipay sila diha sa imong presensya sama sa mga tao nga naglipay kung ting-ani
o sama sa mga tao nga naglipay sa ilang pagbahin-bahin sa mga kaptangan nga nailog nila gikan sa ilang pagpakikira. Praise God. Maglipay ka igsoon. Maglipay ka tungod sa buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa panahon sa ting-ani, ang pinakamalipayon nga panahon alang sa mga mag-uuma. Ang abot, ana-ana. Ang trabaho, humana. Praise God. Saman, panahon na sa pagkalipay, panahon na nga mag-enjoy, magsaulog ang mga katawhan. Kabalo ka kung unsay bation sa mga tao nga makadawat ni ana igsoon. Bisan dili ka mag-uuma, makabalo ka kung unsa ang ilahang bation sa ilang kinabuhi sa diha nga mag-harvest na sila. Di ba? Praise God. Parehas sa pagbati sa usa ka bata sa ulahing adlaw sa pag-eskwela. Feeling nga bakasyon na pod, walay bayro nun, walay mga libro o mga rules and regulations. Mao na ang bation sa diha nga nahimo kang gawas nun gikan sa sala. Mao'y makahimo kanimo nga mudagan ug mosinggit ug mokanta sa kalipay. Sige, buhata ka na. Pagkalipay sa imong kaluwasan. Amen? Praise God. Unya moingon ka, that's great, Pastor. Paano sa may mahimo ani sa akong problema? Unsaon man ako pagpangita uyab? Praise God, kapag may problema. Murag idara naman ko. Ang uban moingon, unsaon man ako ni? Basin dili ko makagraduate sunod tuig or karong tuiga. Kay tungod sa nahitabo karon. Well, kung ang Ginoo nga nahigugma kanimo pag-ayo ug nagpadala sa iyang pinalanggang anak ug nagpakamatay alang kanimo. Kung gamahanan siya og kaya mokuha sa tanan nimong mga dagko nga problema, dili kaniya biyaan, dili kaniya tabangan, dili ka kaya niya tabangan sa mga gagmay mga butang, gagmay ng mga problema imong atubang karon. Ang Dios nga imong gialagaran ison, grabe ka mahigugmaon. Grabe siya kagamahanan. Kaya niya mubuhat sa mga dagkong mga problema nga imong ginaatubang. Kung kaya niya mukuha sa dagkong mga butang, kaya usab niya kuhaon ang mga gagmayng butang. Kung concern kay ka sa imong gagmayng mga butang igsoon, ayaw ka balak kay mas concerns ang Ginoo sa mga dagko nimong mga butang nga imong giproblema. Praise God sa kinabuhi. Unsa man imong problema? Miabli ka karong buntaga sa imong cellphone o sa imong laptop uban sa mga problema sa kinabuhi. Apan ato nakita si Jesus sa atong pagtuon karong buntaga igsoon, ato nakita si Jesus kung unsa siya giunsa niya ta pagluwas, unsa ihang mga pamaagi gipaila sa atoa kung kinsa ang Dios, o gipakita niya sa atoa kung unsang klase ang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Pwede ka mo close sa imong laptop or cellphone karon o mubalik ka kung asa ang imong asa kay gikan o unsa imong gibuhat before ka nag-open sa imong cellphone. Ug moingon ka nga wala problema. Lord, naa man di ay ka. Dili man di ay ko nimo biyaan. Dili man di ay ko nimo pasagdan. Lord, salamat sa imong pulong. Tuon na ang Ginoo. Saligi ang Ginoo. Kay ang Dios nga nagtawag kanimo, gihigugma kaniya pag-ayo. Isangat sa Ginoo ang tanan nimong pagbati, tanan nimong problema, tanan nimong gikulan, isangat sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Dios nag-ingon, yes, 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan ninyo kaniya ang inyong mga kabalakan, kay may kabalaka siya diha kaninyo. Tanan ninyong mga problema, tanan ninyong gihuna-huna karon, milisod kaayo, tanan ninyong gibati karon, inyong mga loved ones inyong nabati nga nagmasakiton, sangat sa Ginoo. Kung feel nimo nga imong loved ones
halubilo sa mga taong affected sa COVID-19 dool sa Ginoo. Kay daghan na pud mga testimonies nga ingon sila nga nakihalubilo sila, PUI, person under investigation, kay ingon nga na kuan sa COVID-19, at by prayer naging positibo sila. Daghang mga katawhan sab nga nag-testimony nga tungod kay led by the Spirit sila, gituman lang kung sa tong nasaling kasing-kasing o ilang naangkon na proteksyonan sila. Dool sa Ginoo igsoon kay dili kanya pasagdan. Isang at sa iyaha kay ang Dios na naghunahuna siya sa imuha, gusto siya mutabang sa imuha, dili kanya pabayaan tungod kay higugma kanya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O ang pulong sa Dios igsoon kabalo ko mubo lang, but ang Ginoo always magatabang sa atoa. Ang Ginoo always maga-comfort sa atoa, magalipay sa atoa. Amen. Praise God. O magapadayon ta sa atuta sa atong communion. Okay, kung kinsa tong andam na, isa ninyo ang atong bread. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat sa Dios. Ug yakin gipikas-pikas ug yang gihatag sa mga tinon-an ug mingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga nagantos alang kaninyo. Waata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa kahigayunan nga kami nasab makahandom sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo para sa among kaayuhan. Lord, ikaw ang nagantos inay kami. Karong buntaga Ginoo, amo kang handumon, amo kang bayawon, amo kang pasalamatan sa tanan. Tungod kay pinaagi sa imong mga labod, kami nangaayo. Ug salamat Ginoong Hesus sa imong pagkamaayo ug sa imong gugma sa mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang pupa. Sa samang nga gabi, ikuha na Jesus ang pupa o nagpasalamat siya sa Dios. Yakin gihatag sa mga tinon-an at mingon siya. Ini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga nagdala sa bag-o nga kobenante. Buhatan ninyo o samtang kamo magakaon o mag-inom niini, inyong gimantala ang kamatayon dito sa cross. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong grasya sa kanunay nag-uban ka namo. O salamat Lord kining bino nga nagsimbolo sa imong dugo, imong gihugas alang sa among mga kalapasan, among mga kasaypanan. Naghimo ka namong angayan ay imong habiling nga dugo. O salamat Ginoong Hesus sa imong gugma nga ni kanamo. Tungod kay pinaagi niini kami napasaylo sa among mga sala, ikan sa among pagkabata, hangtod karon o hangtod sa mubalik ka alang sa pagkuha ka namo. Busa Ginoong Hesus, salamat sa kahigayunan nga imong gihatag ka namo o nakabalumi nga diha sa imong hamili nga dugo nagadagayday ang mga kaayuhan nga imong giandam alang sa imong mga katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Salamat mga igsoon sa panahon ay inyong gihatag alang sa pulong sa Ginoo. Ang Dios makiguban kanyo. Magaampo ta. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad, nga imong ginabubo sa mga kinabuhi. Salamat sa kalipay o kalinaw. Salamat sa mga panalangin. Salamat sa pagdasig o paglikon sa imong mga katawhan. Salamat sa imong grasya, Lord, nga kanunay imong gipaabot sa mga kinabuhi. Salamat God sa among mga loved ones nga naa sa kumbal, sa akong mga igsuon, nga naa sa Qatar,
nasa Indonesia, sa among mga kaigsuonan nga nagasubaybay sa lain-laing dapit, Lord, I declare blessings para sa ilang kinabuhi. Even Lord, ang pamilya sa New Covenant in Christ, uban sa pagdumala ni Pastor ni Rod Kiatson, uban kay Sister Yani, uban sa tibok pamilya, Lord, salamat Ginoo ang pabor o pagnalangin, magabot kanila, protection, knowledge, and wisdom, Lord, imong ibubo sa ilang mga kinabuhi, Lord. Lord, mahimo silang bless, Lord, in every way sa ilang kinabuhi. Sa tanan lang pagabuhaton, Lord, na prosperity, God. Salamat, Lord, sa tanan, even, Lord, sa naso sa Israel, Lord, kanunay kami mag-declare of blessing, salvation, healing, shalom para sa ilaha. Kung sa naso sa Pilipinas, Father, we declare also blessings, God. Even our President, Lord, salamat sa imong pag-comfort sa iyang kinabuhi. Salamat, Lord, sa divine protection para sa iyang kinabuhi. Salamat sa iyong pagpakig-uban sa iyang kinabuhi. Lord, sa tanan, nagdumala sa among nasod, God. Salamat, Ginoo, ikaw magapanalangin kanila. Ang pagkamatarong, Lord, may magahari. Ang kaayuhan para sa mga katawhan, Lord, maoy matuman, God. O Lord, salamat, Ginoo, sa imuhang will, Lord, maoy mahitabo sa among nasod, Lord. Your will be done on earth as it is in heaven. Lord, salamat, Father, sa tanang mga frontliners, sa mga kapulisan, kasundaluhan. Lord, salamat sa iyong pag-comfort sa ilaha. Salamat sa iyong paghatag og strength sa ilaha, pagpakikuban sa ilaha, sa among mga nurses o sa mga doctors, Lord. Salamat sa paghatag og wisdom, knowledge and wisdom, Lord, kung saan la pag-handle ang coronavirus, mga pandemic na nahitabo sa kalibutan, Ginoo. Salamat, Lord, sa tanan nga nagasubaybay, ikaw magapanalangin. Salamat, Lord, ang source of income sa mga katawhan, ikaw magapanalangin, ang pabor ug protection, and we bind you, Satan, dili ka makapanghilabot sa mga kabtangan sa mga katawhan sa Dios in the mighty name of Jesus. And ikaw, coronavirus, we bind you in the mighty name of Jesus. Get out diri sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, in the mighty name of Jesus. O Lord, salamat sa imong pagkamaayo o sa imong pagkabuhaton sa matag usa namo kag kinabuhi. Do karon, ang Dios mismo ug ang atong amahan o kang Ginoong Hesukristo maoy magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tawo. Ug sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay ikasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios. O ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom. Pinaagi sa balaang espiritu sa Dios, ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawid kanyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. O salamat mga igsoon hangtod sa sulod higayon. Karong gabi, karong Wednesday, nanapod tay prayer meetings o mga prayer request o napod tay mga pagdayeg sa tong buhi nga Dios alas 6:30 sa gabi. Sa Saturday alas 6 sa gabi ang Word of God. O balik na punta sa Sunday. Siguro next Sunday is magtapok-tapok na ta dito sa church or God's will. Ang pagbuot lang gid sa Ginoo ang matuman para sa ta. Kung sa iyang kabubuton sa toy son, mo lang gid matuman. Kung bisan pag mobalik na ta sa church, padayunon gihapon nato ang pag-live tungod kay nga naman naatay mga kaigsuonan nga nasa laing lugar nga nagasubaybay sa mga muluhaton. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. God bless you. Ingat. Bye-bye.